Magamay ba ako? Huwag kami sildo. Mag-agad kami. Munang magtarong mo piring para si pastor na makaon. Munang magtarong mo mimbro para si pastor na makaon. Kaya wala kami sildo. Kaya sildoan ba? Hindi mo kabayan eh. Tanawa, magawas gyud ang kamatuoran nga ang katuyuan, usa sa mga dagkong katuyuan sa mga pastoy nganong gusto magpastoy kay para mabuhi. Unya ang ilang gisaligan kana lang inyuhang kwarta nga ihatag diha sa inyuhang simbahan. Subot-bot nang moingon sila nga mohatag ta sa simbahan kay para na sa Dios, no. Para na sa inyong mga pastoy. And natuman ang giingon sa balaang kasulatan, 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4, kining mao mga tawhana ang tumong og tinguha nila pagpanapi. Munang dita pailad na nianang maong ingon ana nga presentation sa mga pastoy nga naman tungod kay kabalota silang tumaw tinguha dili pag-alagad sa ato ang Ginoong Jesucristo. Number 2, wa sila katungod nga mokuha og halad para sa Dios. Nya pagkahuman ang tinuod ay para lang di sa ilahang kaugalingong mga bulsa. Wa sila katungod kay never ka makabasa sa balaang kasulatan nga ang mga pastoy anong walay koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo gitagaag katungod nga magwali, gitagaag katungod nga mudawat sa bisan unsang iya atong ihalad ngadto sa Dios. Kay kung mingon ta nga maghalad ta ngadto sa Dios unya pagkahuman sa pastoy nato ihatag sama na nga nag-Dios ta. Nga naman kilahi man ang Dios nga giila sa mga pastoy ug ato ang giila. Ang Dios nga giila sa mga pastoy di tinuod nga Dios. Nga naman wala man sa nakagiusa sa iglesyang gitukod sa Dios mismo. Number 2 nga punto, kining ato ang mga higala nga pastoy again may connection sa tuang Ginoong Jesucristo. Walay kung sa pa ba walay direct connecting line. Kung baga, gikan karong panahon paatras sa ato ang Ginoong Jesucristo. Tungod kay nagpasakop lamang sila sa pundok nga kung diin gitukod lang pod og mga Amerikano. So mao na nga dili ta pailad mga sir ug mga ma'am. Kung magpailad ta tablara nga ato ang kaugalingon mo ato ang gitulak padung didto sa kalaglagan. Tablara nga ato ang kaugalingon mo ato ang gitulak ngadto sa impyerno. So dili ni ako ha mismo nabaduog din ninyo. Nini nga ato nga higala nga pastoy nga nagsulti siya nga pagtarong mo mga membro kay nagsalig rami ninyo kaya kung di mo maghalad, kami kaunon. Munang uban, instead of musunod sa kamatuoran, ang ilang gisunod, ang ilang kaugaligong kailibgon. Mas dali mo gud nakakwarta kung nakagagunitang sekta, di ba? Ikaw gihawod. Ikaw gihawod niya. Simbang Katoliko, kinahanglan man kamo submit sa mga pari kay sumala sa balaang kasulatan, sila man ang gitahasan sa Ginoong Dios nga magtudlo sa iyang pulong og mga siwa or mudumala sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Kini mga pastoy, wala na sila eh. So mga dita pailad mga sir mga mama, ay gyud mo pailad. Kung magpailad mo na, disgrasya gyud na yung kalag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.